Hello guys! Naanasag ko diri sa among bukid. Manguha na sa tag kompay. Tanaw ang kanding guys. Kakuyog-kuyog ang kanding. Manguha na sa ko og kompay sa baka. Na ko'y kauban. Pero hapit na human si Mark Lim. Ganito lang magkuha ng kompay ng baka. Uy, mi, namukha si Bonan eh. Tagan yang baka. Nangisog. Nangisog. Ihurot na mo usa ka sako? Ay, paimnom pa man yung papa. Rine. Nya. Di na winse.
Berna lagi na. Di uwin say.